Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamay bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Kumusta ka mo? Yan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales. And then akong partner sa Abdari si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ano sa kita ni itong naandang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita. Always say a prayer, mga kisunan. Mano importante ang atong pagabuhaton. Unas tanan ang atong pagampo, panalangin ito sa labang makagawam. Lord, thank you kay Lord sa mga grasyang yung maghihatag ka na mo. Sama sa grasyang produkto ginatag sa SED Marketing. Sama sa Panyawan, Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta SED Marketing, tatak, magaling, kini si Trifon Morales. Pwede kasi yun na ako. Shout out kong amigo dito. Nalimot tinunong ko na. Diya sa CDO, si Bay Yulo. Yulo T. Kumusta, Bay? Okay, magkita lang yan. Punta, Bay, karong maabot nga kuhan. September. Pon. Okay, mga namin mo. Okay, salamat. O sa imong mga sa imong mga bata-bata na inapita sa Emilia. No? Okay, maayos kayong pagpaminaw ninyo. Kaya pag-anak ko diya, sige paminaw kayo sa DWHP from morning to evening. Okay, thank you kayo. Bye, Yulo. Makita tapon. Okay. Bueno, ang suwata po karon itong katagan o pagtagan, no? Pinadakinis usa ka lalaki na mapatawag ng sangan nga Jando. Wapo sangan na. Okay, kinigibawatan og duwa sa radyo ni Arellano. Iksunan, ang atong sender si Jando. Liso di maminyo kayo niya, ipong nakasabay sa imong ugangan. Kunya, dili mo magkasinabot. Mao di ako problema. Problema yung kay ko ani, aron nyo masabtan no akong sugilano, no? Yan yun ako pagsugod ang tanan, ha? Hapit na usab ang eleksyon. Manggawas na sad ang mga bot-boton. Tanang mga tao, ngisihan og lamanuhon. Soroy-soroy dayong yango-yanguan. Pangutana kung unsay problema. Ang mga tao lamanuhon o gakson-gakson pa. Kung makada-offer ting idlasa, kung imong doolon di nakaila, at tuon sa ila mo dayog tago luyo sa kortina. Busa kita karon magbantay na, sa mga saad ayaw nagpadala. Kung manghatag kwarta, dawata o ibulsa. Imong kasing-kasing maugayod ang tumana. Kandidatong ligon, maugyoy piliun ta. Ayaw nagpadala sa takmang gatos o tag 50. Mga taong tarong ang isulat sa atong baluta.
Hoy, Jando. Ay, Sige man nagkakanta-kanta diha, oy. Hapit na mauli imong asawa. Wa pagyapon kay gilungag diha. Unsa man ang imong pang-asawa mo imong palungagon? abang maglungag ron ko ba? O, liw ka na na diha. Kayo maghuwat pa kag ingnon. Haya-haya gunoy mo diha, no? Nagpabuhi pa ka, nga di pa kamliho. Nanyate sa nonan ni ako or na trabaho dis bayda pida abi kay ilang anak mo ay doon ay trabaho bida no sura ning kilakiha salinga naami piyos ila Noon sa ka, mura ka mag-isapot. dili kay mura sapot gyud ko taon natin Daan pagid lagi ko. Basta maingon, ana na ganin naong ni mo, gisapot na gid ka. kiganom din naong nako Basta ka nang imong naong, mapurma na ganin ang murag purmas imong lubot, gisapot na ka. grabe lubot masag yun Mo nga ayaw pagsapot-sapot diha, katawa. kaya sabi di ba siputo na ning ako rin gibatayan din bida umalin ka ta Paragot. Unsa to imong giingon? Unsa ikaw lagi bantayan ba? kuan ba kini nga grabe mo kay mong inahan murag ako rin gibatayan pirmi dis bay por bida Bida baya ni mo, Jando. ang bida ko no basta ka di kang tuon ako Wa ko maingon nga wa ko mutuo. Ang ako lang, hibaw gid ka sa sitwasyon, nangipon rata dinhi. Unya, hangtod-hangtod lang ito ni. Unya lagi, wa man kay trabaho. Pangitag trabaho aron makapalit kag bay, aron ta puyo. Wa man kay trabaho unsaon man na? Bida ako rin sa ladaan na ni. Kisa maday sa ladaan di ay. Ikaw na lang untay mo na huna ana. Ikaw na lang mo adjust ba? Wag gutay bay good, nangipon rata dinhi. May gani nasugot sila si mamang anita mo puyo. Oh, lagi misugot lagi bro. Ako sa tanan din eh. Say imo tanan. Ako taong tanan din eh, oy. Ha? Unsay imo tanan? Ikaw no ana rin siya kaglitok anang tanan. Kita kag babae nga mag-short mangutan na rin ka imo na tanan. Bida, apel ba doon sa nanibo? Unsa lagi nga tanan lagi siga mag-ingon nga imo tanan. Unsa man? Ikay gastos kaon na to. Oo, dili. Oh, naraman na di man di ay. Ano mo ingon magangatanan? Tanan trabaho din eh. Mo'y boto ko pasabot. Ako tanan. Be, kwenta ko no be kung imo ba tanan be. O sige, ha? Una ha? Ako'y manlimpyo din isbay. Ako'y malabas sa atong mga bulingon. Hasta pa ng bulingon sa niipong nanay. O ang imong mga igsuon, ako'y laba. Kanaran duha. Ang magirita man. Sige. Ako'y maglungag. Ako'y maglutog sudan. Nya kisay mo kaon. Sila! Ako'y aray, mga pagkaldiro. Ang go. Sila ra imong pasanginlan, ikaw di ay waday ka mo apil kaon. Wala! Agay! Nakita na tao na Manggaw ka manggod, mo ingon pa kang wa ka mo apil og kaon. Kun wa pa nganong buhi pa man ka. Imo lang ding dauto ng akong pamilya no. Uy, Jando, kung tinuod pang wa ka mo apil og paon, napas mo na untak ang kanahana ka, klaro kay stanan, nang winta ka. Mo nga ikaw ayaw pagreklamo ha, kay wa man kay trabaho. Wa kay trabaho, timan ina. Kung gusto ni mo, pangitag trabaho. Mo, gidayon mo. Basta ba piki mo sa katarungan, kita na ihanukan yung tanan. Kung wa ka makauyon din uban sa kong pamilya, halalakaw. Pangita ditong imong kapuy-an, o kung makakita na gani ka, kuhaan mi dinhi. Ubalhin gani ko. Yung diyan ibalhin ako, nasan kaya po rin mo pamilya? Ako o ang imong mga anak. Dili mo pamilya? Ha? Dili ba bini mo pamilya? Day! Tubag ako oy hinampak. Day. Abi ko ni mo, day. Abi mo na kung imong mama, bag imong mga igsuon ba, tuag yapon sa tuag, mo ibuto ko pasabot. Mao na, kay na virusa naman ang utok ni mo. Wow, sarang virus, oy. Hanggaw biyan ni mo. Pagsuka dito kay mga na ta. Oh, wa pa ka makasukad. Sabi ako sa karon, waway suod kiliro. Ha? Way suod, oy. Ha? Naglungag ba ako? Nyahain gani. Awan na, gikidap ang kanon, hastang dukot. Nyang sudan? Oh, kidap ang kalin dukot. Labi na kang sudan, di kidapon. Ano? Ako na niya. Ma! Ma! Saingan. Gihulot ninyo kaon ang kanon o sudan nga giluto ni Jando? Uy, unsa day inyong gusto nga magluto lamog para inyo? Dili min ninyo apilon.
tingaling dalimot mo nga nangipon lang mo dinisbay. Mawa man yung malimot, anak, ma. Pero yun sa doon tangon-nahunaon ba nga kami tiniwa pa yung taon ni kakaon? Ay, wa lagi ko mangilabot ang inyong pagkaon diha. Kinsa na ni kaon sa sudan? Ambot lang. Ma, Oh, Digoy. Diin man sad ka. meron ko na tutulingan ma sa akong mga merkada. Ikaw nagurot sa kanon og sudan dire. Wow, Sa manay munda. kuldiro. Oh, naraman na yung nagkaldiro wag gilutuan sa sudan. Asa bang sudan na, Digoy? Kita ba nga nagkaon sa mga merkada na ko eh. Nagtapot-tampo mo kami, kasi na mga bahaw. Unya bahaw di ay na nga bago pa man ang giluto. Si bag ko ba eh? Dukot mo nga nito. Ginoo ko. Lisuda na. Lisura na yung sitwasyon Lisuda. ba eh. Lisuda bitaw eh. Bita, lisod yung kabutang ron ako. Gusto ko bawas bahay, pero di mo sa kuyo ko asawa taon. Nga, di madataw ng among anak. Rubida. Nga naman. Kung saan ko na ako ibuhi taon nga akong trabaho. Maona diha bay dyan do eh. Maona problema ni mo. Ako pa ni mo ba no? Mangita kag trabaho. Aron kung doon na kay trabaho, pwede ra mo mamalin si mo asawa. Mangabang ra mo magbay niya. Tutal na naman kay trabaho, di ba? Sige mo ko pangabang. Ha? Babae. Maula yung mabitaw, sigihan, maglalis akong asawa. Kana rin yung taon siya. Sige, maglalis na. Ngitag trabaho ba? Simple ra na. Sao lagi na ako pangitag trabaho. Nga ako may kanang mabilis ba eh. Kay, mga nabuhi sa taon akong asawa taon nga iya sang giapilan sa kanang mga networking taon. Unsa? Samot mo kalisto na bay. May na ng networking o pioneering na ka? Okay raman na ba eh. Ang ako bang na problemahan ba? Murag ako'y baka luoy nga mahabilin des bahay taon. Kay ako manatanan. Unya, napaigsuon sa taon nga suwas ko sa wadak ko kay gaon. Ida, tapulan pag yung kayo. Sige laglaag. Adto siya mga barkada. Ako lagi tanang lihok ko des bahay lagi. Ya, di ka magkamo di. Baka bitaw na ako lumuhan sa kong asawa. Ingom na siya, pailom na ta. Unsaon mo tayo balay. Mauna diya. Soda na. Lisuda lagi, lisuda. Lisura na yung sitwasyon ba. Ang ubang ginikana no, malipay sila nga na nila ipon nilang anak nga bagong minyo. Kay mamonitor man nila. Pero kana imugangan, gusto namang palainon mo. Pero mao lagi na bay. Lisod na ipon kasi mong ugangan niya wakay trabaho. Na, makontrahan gyud ka na pirme. Ako pa nimo maningkamot ka. Mamasura lang gamay. Ngita ang trabaho. Bay! Sakto gingon sa komigo. Lisuda lagi. Porbida. Saan ko pagitag trabaho taon nga may mabilis bay? Ang bata ko ay mabantay. Di ba saan ako na bilin sa kuhugangan kay pero gaba lang na-addict mas badyong. Unya? Gano? Inom sa'yo. Inom sa... Alamat lang kuya. Hindi ka minom. Still lang biya ni mo. Pabilib saan ka eh. Siya tulabot. Di bito na imong gasto. Ay, singit sa... Bida, saka mong rabis na ko. Kalma lang dyan daw, kalma lang. Sige na. Mapakabuot-buotan pa man ka, oy. Ibaw na ko, nga mo inom ka. Kusog mo gani ka mang chicks. Adiyay. Wala na chicks ni mo ron, ha? Wala labot at mga chicks ni mo nga, nibawaan sa akong manghod. Pila lamang yun, bebe. Ako'y chicks ko yay. Seryoso ko sa kong pamilya. Yoso. Uday, ibuhi pa gani ka sa akong manghod. Parehas dito. Sa? Parehas na doon ha. Ha? Buhi lang taon. Ako gibuhi sa akong asawa. Ikaw, gibuhi mo sa akong asawa. Taro ni hap. Ako gibuhi ko ng manghod. Gibuhi lang ikaw. Ang nadikit trabaho. Niya ikaw. Oo, Saan sa kayo trabaho? wala lagi. Oh, tabla. Kung anong tabla magtaon ta, ha? May katarungan ko nga wa ko manarbaho. Kaya wa may motim na taon sa among anak taon sa mga maguwang niya ikaw. Ha? Kisa may imong gipatim, kisa may imong giatim na taon, ha? Ikaw pa manggali ating manong mama? Sa? Oh! Sigal mata ni mo, kay horror kay kag daong. Ha? Komedi ni.
Ilumidap. Hindi na ako. Ay, sige, sigas mo. Abusado kay ka na. Ako na hinoy abusado, ani. Ikaw, ngaway trabaho, sige na mag-inom dito sa mga barkada. Unya, ako'y abusado. Tiguang naman taon ka, kuya, oy. Ha? Purbida. Mo na hinungdaan nga, dili ka ba, medyo? Kayo kay trabaho, standby na ka. Unsa? Unya, sige lang ka barkada-barkada. Sige lang maglala dito. Way babae nga mo dawati mo, kuya. Kuwang ko manggawat. Kinip. Ay! Hanggaw ka na kuha. Kinip. Wala talak. Bida sa ay. Bida. Sama, ha? Sige Sukul lang ka? ka. Sige lang ka. Ako na sa dito. Ay! Nagkasubagay yung mismo guwang sa kong asawa. Ay, bida. Kailain mo kay manulti. Unya ka kung bausan, asok ko na yun. Unya. Bida. Sa ditang sukol, no? Naunsa man ka, uy. Ngaw nakiksing bagay man ka ni Kuya Digoy. Musukol lang ka sa kong kuya di ay. Sukol ko dahil kay iunan ko niya. Ano yung tubag-tubag pamansag ka? Wala lang utak ka mo tubag-tubag. Insulto ko ba yun eh? Nilagyapan ko mong kiyon? Ha? Pero daw nagyapon ko din eh. Ako kung trabaho din is bahay ka na sila. Buuli lang mukaon. Unya, usahay. Di pa tabi nilang sudan. Nya, ako gyapon ang sayo. Bida, magmata na natin ay. Hanggawa mo ko natug. Ang mauli di mo ay dukol sa kaldero na yun. Sultihian na ha? Ikapoy na baya ko. May mangka nga human si mong trabaho din is bahay. Magsige naman nakakidahigda. Ako wa. Aboy, silis na. Ako'y minarbaho. Ikay habilin dis bata ha? O ikay malimpyo din eh. Kay maom na iangay na tanin mong buhaton. Ako minarbaho ha? Unya, ikay bilin din eh ha? Kay maom na tanin trabaho ni mo. Ang mga asawa, mga bilin din eh. Kay ang imong bana, maoy matrabaho. Dili kay mahabilin o matiman sa bata. Mao pa'y manglimpyo diri tanan. O sige! Dila ko mo trabaho ha? Mga pasmo gali ng akong mga anak timan ihalupad yun asang espernuha ka paingon. Ah, nati! Wala lagi ko sabot gitaw ni kahimtang na taon. Ako asawa, klaro kayo nga. Sagsayo pa igsuon. At to yapon siya laban taon. Hasta iyang inahan. Sayo, alabang yapon. Mao nga. Hapit ako. Nagpugong lang yun ko. Unya. Hoy, Jando. Oh, ma. Kuan. Ayog mama diha. Oh, nga naman ang. Hilmda. Ano nang? Hoy, kundi ka makauyon din mas may patingaling mamalhin mo. Porbeda. Kung ako pala mabuton ang nunang, at turang biaging tuig, balhin ako nang. Unya, anong niapa man mo nganhi? Pamalhin na mo. Kay kung gasulan mo na mo, labaw na mi. Oh, ano? Di na ni may mo. Dapat sobra rin yung pagdugtaong niya na mo na. Kinahanglang hukom na yus natin yan eh. Kinahanglang mong balhin magpayo. Ah, may nabot ako usawa eh. Padisyon nun ko ni be. Naunsa ka? Asa ko taon to paingon ko mo balhin ta? Nabalit ang bayad ay. Sa kwarto lang. Huy, nahibaw kag pila na abang ron sa usa ka kwarto? 3,000 ngadtos 4,000. Perting gamaya. Unya, makaaya na nato, ha? Lisod man ganit ang tay abang bay, samot ang mga bangta. Probida, maglisod ta. Kaya nga itong kita din eh. Anhar man taon, mga roots konsumo taon. Nga puwerting nakuha sa konsumo na ito din kay mo ison. Puwerting nakuha gaon. Ha? Napayanahan mo, sige sugal badyong, sige pangayong puhunan. Ano maglisod yun ta? Mga ang sulban ng yun nila eh, mabalhin rin kita. Ikaw lang kung gusto ka. Oh, ito ba? Mao ni ako problema ro taon, gusto na kong balhin po yung taon, mis kong asawa taon. Ha? Di ba siya masugot? Nga, mga adults ko rin eh, nga ang tanan taong kita sa kong asawa, abot. At tura pa doon sa kong ugang taon sa iyang isuon. Usay hutdan pamitawag sudan, ibis kami may nagpalitaw konsumo sa maluto na mo disbay. Unsa on may namo taon natin fresh? Ha? Unsa man? Unsa yang ngay nakubuhato na ni Bam? Palihog tabagi taon gabi? Unsa man ko kumuwi pasultihon? Jando.
morning, Atan. Dalihan ka. Tony Atan, good morning, di ba na? Tony Atan Biligas, og si Ma'am Rose, iyang asawa, Bob, no? Okay, thank you kayo yung tanan. Og sa tanang mga tao pod nga, ato ang mga suki di Ate Jinjin. Yes, mga mama, mga suki na mo. Dahil salamat sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tablet Hasang Energy. Happy perme niya. Ayaw mo kalimot pagpalit sad sa OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Okay, sa tanan to mga kaigsuonan ha, kinahanglan natong mga anak paimno na to Don Pepe Tablia buntag og inikahapon pod padung stog nya ang ato ang ipakaon nga mga junk foods pod kanang mga kuan kaning mga Paulitos Macaroni Crunch, Tasty Fish Cracker kay naanay vitamin na unya ugom-ugom sa OBM Special. Unya sa tanan po mga tao ni former Kapitan Jun Ramos nga nabuhat siya Miguel Foliar Fertilizer. Good morning di mo diha kap. Og sa tanang mga tao ni Sir Raul Alivio Isoto diha sa Konsolasyon. Kumusta ka diha Sir Raul? Kumusta ka diha? O singon man sa imong igsuon nga Sir Rene. Salamat kanyong tanan diha. Og sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choy Asnar, Sir Ricky Asnar, Sir Ryan kag kay Ma'am Casmer Araraw. Good morning ninyo din ha. Basta Toledo, Kuya Nick Pepito. Numero 16, Kuya Nick. O nya, Dodong GR Pepito. O sa tanang mga kutsiyal sa Talisay, labi na gyud ni Kutsiyal Lester Daan. O ni Kutsiyal Francis Ispares sa syudad sa Subo. Paris, Ginhawa Delphi. O, Pari Dave Tumulak sa syudad sa Subo. O nya si Hari Iran. O nya si Ma'am Nubi Abelia Capatino. O nya, ingon man sa ato ang mga amigo pod si Cap Gremar Barrete. Kumusta kaya Cap Gremar Barrete? Labi na gyud sa ato ang Congressman Bibot Abilianosa. Bibot Abilianosa. O Vice Mayor Tommy Osmeña. Thank you kayo. Salamat. O diri sa Bilisan, Barangay Kapitan Albert Bumpat. Albert Bumpat. O, Ma'am salamat kayo mo Joyce. diha. Dong Albert Bumpat. O dito sa Liberty, Bien Unido si Kapitan Ray Marimon. Kumusta ka munta na diha? Okay, Ate Bres. Okay, huwag akong pasalamatan ang tanan. Nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Banyawan Herbal Capsule. Sed Banyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Banyawan Herbal Capsule with mangosteen. Sed Banyawan Herbal Capsule with garlic para sa itong high blood, cholesterol nato, katutaas ng sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom kada ng usa ka kapsula sa Sed Banyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo maogyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Banyawan Herbal Capsule, imong imnon, unay kamukaon sa imong paniuto. Maghapon, inig kagabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na pagkadaan ng usa ka kapsula sa Sed Banyawan Herbal Capsule. Ugalang dito na problema gyud kaayo bahin aning kidney o UTI. Ayaw na mo kaguol, di na mo angay mabalaka. Tungod kay doon na makatambal, doon na makaayo ang itong kibati bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule, imong imnon kada adlaw silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimutan lang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas, bas Kogon. Unya sa tanan po na mga tao nga may gamit sa tuang labi na gyud sa mga tao ni Ma'am Fabi Arcal ug ni Ma'am Nenen Moreno. Ma'am Fabi Arcal diha sa Katipunan ug ni Ma'am Nenen Moreno diha sa Bugtong Inabanga Bohol ug ni Father Tami ug po nga may gamit sa tuang Sed Liniment Oil labi na Sir Cardo nga maglakaw-lakaw bisag asa magbagbaon sa tuang Sed Liniment Oil nga tinuod mo wagtag sa pamruhot pamaol para kit sa kalawasan varicose veins katol kutong sa kabataan ilikay pagyuta sa dinggi kun manghaplas ta sa ato ang Sed Liniment Oil nga anhara mapalit sa butika di ba dun? Tinuna sa butika ra gyud sila makapalit pero na ay Facebook page ang Sed Marketing Incorporated ang Banyawan Herbal.
Ay lang laitay pang Panyawan Herbal niya makita na dito tanang produkto sa Seed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Element Oil ug Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Panyawan Coffee Mix. Na dito tanan may gala mo nga kung layo-layo gin mo sa butika, pwede rasad mo mag-order sa Shopee. Shopee time! Okay, Shopee ta. Mauna inindot kay nato kay Ogwata, layo tas butika, Shopee na lang ta. Bam! Thank you! Kumusta ka niya, Ma'am Nading? Diyan sa Tabunok, Ilongos Leyte, ang inahan ni ex-barangay Captain Bobby Real si Bonbon. Kumusta ka mo din nga masab si Sir Alfred Redores at Tugipa, Ilongos Leyte. Ang prayer meeting, paibawalaw niya ko. Ingon masab nila ni Gima Lor o Chris Lor sa Batapa, Ilongos Leyte. Consiel Nel, Fortaleza, kumusta ka mo niya? Ayaw ko magkalimutan sa inyong mga serbisyo, sa inyong mga gimuhaton mataga-adlaw. Ilabinak mga ligo kitang sayo sa buntag, gamit ang Celebrity Kuchik Beauty Soap. Aduna kini mga sangkap mga gluto tayong papaya extract ingon man natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Celebrity Kuchik Beauty Soap na younger looking kutis artista, kutis porcelana. Tanaw ni mo doon na kay blackheads, whiteheads, doon na ba kay up, doon na ba kay katol-katol, mura ba ka nagpaminaw ni mong dry man akong skin. Unsa man ni oy, kanunay kung na skin problems ay Celebrity Kuchik Beauty Soap para kini dili lamang para natong mga dagko, mga kababayan, mga kalakinan, mga kabataan para sa tanan. Ayaw ko mo kalimot nga ni palit nyo ani i-inquire lamang sa botika. Ayaw ko mo pananglitan og naay ni offer duha ni anas nyong panimay house to house nga magbaligya nga matud pa maglit tinuod nga beauty products nga pang pagwapa. Ayaw ko mo kumpiyansa. Mahimo nga mo tanan ka sa botika para dili ka mo mabiktima sa mga fake nga mga produkto. Celebrity Kuchik Beauty Soap. Mas maayo makita ni mong tatak sa iyang sudlanan. Seed Marketing. Thank you. Hunya mga igsunan, kanigyod toksin grabe gyud kay di mo daot sa tong lawas. Bisag asa gud ta, bisag unsa ito makaon, unsay mainom na to, labi na gyud nang kaya makahubog nga imnonon. Daghan kay mo pundo nga toksin sa ato ang kalawasan ig pundo ana madaot atong blood cells. Atong blood cells mo itigatod sa oxygen, nutrients ug tubig sa ato ang kalawasan. Ini kadaot ana daghan kay kag major nga mga sakit, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst ug man pang balatian, kidney problems ingon man kining ato ang pagka-constipated kay ta kanang murag maglisod ta og itsar sa ato ang hugaw sa ato kalawasan mao na nga ato na i-flush out ang toxin nga di pundo sa ato kalawasan pinaagi sa pag-inom sa G-Detox Plus Herbal Capsule kay usa kini ka natural nga detoxifier. Mao ni mo detox sa tuang mga toxin sa tuang kalawasan. Mao ni mo flush out sa mga toxin sa lawas nato nga dipundo diha. Simple ra gyud kay nga to pag-inom ani usa ka kapsula, usa ka adlaw, usa ka oras sa di pa kamukaon. Mura rag maintenance nato. Pero do na kay balatian, kinahanglan katulog yung kainom buntag udto hapon. Usa ngadtos duha ka kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon nya. Ato ginang imnan og 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog kay number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sendo karon nato karong adlaw Si Jando Ate Pres. Jando. Kani Jando Ate Pres, tinuod nangipon ni siya sa iyang ugangan taon kay naminyo taon siya ba. Nya siya gibantay sa bata, wa siya trabaho, yarang asawa may trabaho. Ang problema Ate Pres kay kaning iyang mga nangipon sa taon ang iyang ugangan kay nabi sila puyo taos bay iyang ugangan murag pasingitan mo siya sige iyahatan ng trabaho tanan gyud trabaho sa bay siya baglungag niya ang konsumo sila mo nagpalit siya ng asawa nya siguro may katarungan makani siya Ate Pres nga kanang yaw-yaw nga kanang grabe nang gyud kay gibuhat taon siyang pamilya ba nya mauna nga lisod kayo ng inaana nga tanan na lang yun iyahaw niya siya pa'y dautan Ate Pres himuod siya dautan palayason pa siya kung wala mo yung gusto layas mo gusto siya mo layas di mo sugot yung asawa Ate Pres unsaon naman lang andi nga no di man mo uban ang asawa niya ambot lang hibuong bitaw ko iyang sultihan nga
Palayaso naman ta sa imong mama, imong nanay ba? Ana? Maulagi, naglabat taon yang yung saon nila ako, Ate Pres, ba? Sabi ako, buhato na ni taon, ako kasawa, mo lakaw ko. Di man taon siyang lakuyog na ako. Di isa niya ipadang bata, kay lagi, wa siya trabaho. Unsa ko na iyang ibuhis bata. Mao sa tingali nga dili mo uban ang iyang asawa kay wa siya trabaho. Giingnan Sa may kan-o nila. Giingnan man ni Ate Pres nga, ikay trabaho din is baye, be. Niya ako'y mangitag trabaho. Ako'y mo trabaho. Di nga ang asawa. Ang iyang bana. Oo niya. Ikay trabaho din, ikay maong ginay trabaho sa asawa. Nga mo ating ni baye. Ang iyang bana gusto mo trabaho, pero ang asawa mao may dunay trabaho tingali daan, no? Doon ay trabaho daan, Ate Pres. Silang duha man trabaho? Nya kinsa man tayo lagi kuno siyang bata nga di man kasaligan ni ugangan kay sigdog badyong. Murapot. Kunya iya sa iso baguwang siya asawa sige sa inom atros barkada. Day mayo. Lagi bang o sabi basa na to di bang be? Kanig manarbaho sila do may mo magkuha sila tigbantay lan. Mausa magkuha sila yaya, maghimo sila katabang. Unya og magsweldo na sa sila bam. Mo lagi ang akong punto diri no ako lang sabtan diri no nga murag nakaminos sila niya kay lagi wa man ti trabaho tin murag nakaminos sila sa bana. Si asawa abi na si trabaho murag nakaminos siya sa ambana, si igsuon sa iyang kuan murag nakaminos ana bitaw. Mas mayo man narbaho po kadong total tanaw na to kung sa reaksyon nila ay kung igna kanang lulang ag sigma yung sagdahan ng bata nila hug sagdan. Mao gyud. Pero kini yang bana wala din ni inahan or amahan nga makabantay. Wa na Ate Pres, mama lay nabilin. Lakto di istoryalan, ingon anak gyud kon mangipon kita. Tinood. Dili ka kaliw kog ikaw ra, no? Daghan ka bantayan gyud ka basta ngipon ka. Now, kung ari ka diri sa Efeso 5 versikulo 22, mga asawa, tahura og sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod ug nagsunod kamo sa Ginoo. Sa laing bahin, kung may imong tanawon sa balang kasulatan, moingon mo lang, mga bana, higugma ang inyong asawa. Pero kung moingon ka diri, mga asawa, tahura. Sa ito, panadyo kay gamay nga pagyukbo sa imong bana. Kani, sa ako lang yung mura, magiging nagsalik sa kaabi na Asya ay trabaho si asawa. Sakto lang imo, kasi nga na ni Sender, Jando, pangita lang yung trabaho. Lain sa kayo ng bana way trabaho, uy, ang asawa mo na narbaho niya, ikay bana, ikay bantay bayi. Balig yung kayo nila. Lain kayo, no? Bati bitaw. Lain paminaw. Ang nakapal lang sa siyang asawa, nga nung di siya masugot nga. Mao. Ang iyang bana may trabaho. May mangita, trabaho. Lakto di Torya Goliath, no? Lahi yun kay, nahinumdum ko, 1963 or 64? Ang nanggunamit among uman, yan agi ang amiga sa akong mama, istorya sila, si Kuan ba, si Lusing ba, may nanarbaho niya, si Kuan di ay, si Luloy di ay, wa man, kanang mao'y nahabilin sa mga bata. Nakadungog yung ko istorya sa akong mama o katong amiga nga, lain jud Ate Pres, kon ang babae kuno mo'y manaog sa balay. 1960s na ha? 63, 64, nangguna mi ang istorya sila kay kamusta lingan lagi ang iyang asawa mo may nanabaw sa Manila. Lain paminawon sa nga lain lagi paminawon. Ang bata kinahanglan mo manarbaho. Lain paminawon. Ang asawa bantay kas bata og sabay. Lain paminawon kay kuan baye kanang nanaog sa balay kay narbaho. Lain paminawon. Doon ay bagong sample karon Ate Pres. Nga naman. Ang bana nabilis Pilipinas. Ang adto ning Bernes ako nahibaw pagkadto ko Bohol sa lingan sa akong miga. Ang asawa narbaho sa gawa sa Nason. Ang bana mo'y nabilin. Dakog sweldo. Apan mo lagi, bago pa man sa nakalarga, suwa pa sila kabayan sa utang. Karon ay ang asawa kay pwede mong problema kay ang bata niya diri nga eskwela elementarya na sakit mag-appendicitis, operahan, pwede na kuas bayranan. Ito pa yung utang paglarga sa abroad. Diretso sa istorya, ang punto is, lahi gyud ang inahan kung naaskiliran sa iyang mga anak kay ang pag-atiman. Lahi gud kung narbaho tuod ka to alayo dako tilo kang sweldo pero ang imong kayumtang sa imong pamilya imong mga anak wala ka dili ilang kaliran unsay mga problema nga moabot. Lahi gyud ang inahan.
kaysa amahan. Pero baho dyan no? Ay aron ipagkita nila mga kamao sa kamanan sa kaysa. Kasi nagtuo sila ka nagsalig ka lang. No? Oo na. Kay kaming mga babae, kita mga babae Ate Pres, mag-una kita sa mga gimot. Nabitiw bang mga asawa Ate Pres, maestra ba ron siya, accountant ba na siya, paundangon man na lang ba na Ate Pres, kaya aron mo makatiman sa panimalay, kadungo ka na sorya siguro. Pero pero mas may guti nga libam, manarbaho ang duha. Kay aron o kan duha manarbaho. Ang usa mo inunta mawad ang trabaho na pay usa. Kay sa usa ra, wala good. Kung padalitan, simba ko ba dunay kuan, kakulian, nya mawag ang iyang trabaho na pay lain, di ba? Munang mas may, para na ako ha, mas mayong kamuduha gyud manarbaho. Kay og panangitag wag gyud makabantay sa bata. Gagmay pa kayo. Pero lang gingon, pwede mo makuha katabang. Pero pili ang katabang nga dili dagmalan ug bata. Pero may katabang nga may sekanduklon. Dili set mo malikas ng bata matakda no? Ay may malikas ng bata. Dili ka na yung dapatan ng bata. Gamay pa. Nyawa ang ginikanan na may ina ng mga yaya, di ba? Nga inana ba nga hinapat ba? Dili ba pasensyosa, dili ba? Gikuha na kong tigbantay sa bata, Ate Pres. Ay, nayaya ka? Gikuha ko. Iya? Nibalibad ko, ay. Yan naman. Kamangon niya ko sa amo. Salamat na pa nagatin taluman noon. Kulay ko ay puzzle, tihon.